pamilya. Unsay pangayon nila, ihatag dayon niya. Apan siya giti malas, mi ulan mi baha. Flood control niyang hinimo, nga hurot o kagubat. Og dito na bisto ang iyang mga tinunto. Flood control nga way karo, maong huyang kaayo, balas paturag simento. Gipatawag si Estong, gipaadto sa Senado. Kay ilang patuganon, kinsay utok sa tinunto. Kung kinsay iyang imensyon, mo limot di mo angkon. Basta ang sigurado, basta ang sigurado, adunay nagapaluyo. Og ilang nasayran, ghost project kinadaghanan. Gideklara nga na human way istrukturang makit-an. Nasuko ang katawhan sa ilang nasayran. Ang kwarta sa katawhan, ilang gibinuangan, ikurakot sa mga buang. O karon si Estong, igama nag-ilhanan. Ang iyang mga kamot, ibutangan o pulsiras. Paglabay sa panahon, investigasyon na hunong. Wala gayod mahibawi, wala gayod maibawi ang utok sa korupsyon. Si Estong sa istorya, wala